The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing as under of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit na sinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, aniya sab kita. Dinglain na sab nga adlaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunan developing viewpoint. Okay? O so let's presume ikaw magtotoo, nakaandam ka na, pinagis paggamit sa 1 Juan 1:9, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, apanalang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta sa hilom. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ninilay na sab nga adlaw. Aniya kami sa pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, tungod kay among gihigugma ang imong pulong. Mao lamang kini ang among gabayan sa among pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Ug wala na lain. Salamat nini grasya wani kami karon. Pinagis patinaw ka namo sa walang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagis sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay. Colosas 3:8 ngadto sa 10. O kana atong tanahon. Unsay gisulti diha? Ato naman ning gitukbil kagahapon. Colossians 3:8-10 nagkanayon, put off all this, unsa maning this, anger, wrath, malice, etc. Put on the new man. Now, kini mahimo lamang pinaagi sa post-salvation epistemological rehabilitation. Ang Efeso 4:20 o 21, kini patinaw og tataw niining ato nang gihisgutan nga mga Griego mga pulong, mantano, ako o didasko. Ang mantano, learning Christ. Ang ako hearing Christ. Ug ang didasko, taught in Christ. Okay. Romans 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Okay? Pumalingon. Be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Now, kining hagios, Griego nga pulong na po ni nakahulugan og holy, meaning sanctified, binalaan. Now, ang tinuod, ang kinabuhi sa magtotoo, ana sa iyang panghunahuna. Okay? Sa laing pagkasulti, ang espirituhanong pagkinabuhi is what is in the believer's mental attitude.
Diba ito na ning gisgutan nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa ka kinabuhi sa pangunahuna. The Christian way of life is a mental attitude life niya sa atong pangunahuna. And that mental attitude which pleases the Lord. You see? A believer who is carnal, sa ato nang ginaingon kagahapon nimo, ang usa ka magtotoo nga carnal, nagakinabuhi kini siya kinabuhing bakak ng pagkinabuhi. Bugat kayo ng prinsipyuhan diha. Just imagine, nagakinabuhi kag kinabuhing bakak. Now, hinumdumi katong tulo ka R, reception, retention, o recall. Ang reception, ang pagdawat. Maminaw ka sa pulong sa Diyos, yung dawaton. Kaya positibo ka man. O niya, human na, you retain paghupot. Imong huptan. Okay? Gunitan. Retention. O kang ikatulo is recall. Paghinumdom. Di ba ako kanang ginaingnan nga, di ka kahinumdom o sa kabutang nga wani mo masayri, wani mo mahibawi. Ang nagatuon ta, anong ta mahibaw? O mga kasayuran. Kasayuran sa kamatuoran. You see? Aron hinumduman. Now, prinsipyo malagi itong di ka kahinumdom o sa kabutang nga wani mo mahibawi. So, atong hibawan, katunan, tunan ang pulong sa Dios. O kibalik ta sa karnal nga magtotoo. Ang usa ka karnal nga magtotoo, di lamang kay siya kinabuhing bakap. Dili ignorante siya sa kamatuoran. O siya kamatuoran. Kay bakak raman na sa iyang una-una. You see? Kita ni mo? So, again, kita mga Kristohanon should learn Christ, hear Christ, be taught in Christ. Learn Christ, mantano. Hear Christ, akuo. Be taught in Christ, didasko. And, put on the new life. Isuloob na ng imong bagong kinabuhi. Okay? Ephesians 4:11. Kinsa man ang nag-aandam sa pagkaon sa atong kalan? Kinsa? Ang pastor teacher. Siya may gitugyanan sa Dios. Mao'y magatuon ni una niya itudlo. Of course. Tunaan sa pastor teacher, human niya silsil sa iyang alibatakan o iyang magamit siyang kinabuhi usab, iyang itudlo ngadto sa iyang kongregasyon. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. So, kinahanglan ta makakatog doktrina before kita muna-una og doktrina. Right? Kay, ato na pong malikon Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka kinabuhing dili kasagaran. Usa ka paagi sa pagkinabuhing dili kasagaran. Kung tungod kay mao man kini, nanginahanglan kini siya og di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. Now, bahin sa niining maong matang sa pagkinabuhi, mao ang katakos sa pagkinabuhi. Part of this kind of life is the capacity for life. The capacity to live a life pleasing to God. Unsaon? Well, by executing the Christian way of life. Unsaon man nimo? Pag-execute, pagtuman.
nga ikaw magapuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios, or ang operational divine then as fear, agig tuman nimo sa protocol nga plano sa Dios. Kaya di man ka magatuman sa protocol nga plano sa Dios kung tuwa kas gawas. Ambot pa sa tuwa kas gawas sa operational divine then as fear. Now, karong mga lawa, karong mga panahon na, labihas kabaga nga duot sa katawan, apil na mga magtotoo nga way doktrina, kini sila, wag yun sila katakos sa pagkinabuhi. Wala. Nagkayamukat na lang yun ang ilang matang sa panginabuhi. Gingon sa akong higala nga, kinumidya man ito yung gingon, karaw-karaw nga kinabuhi. Tinood, mamutang yun anak, karaw-karaw yun. Kaya waman sila katako sa pagkinabuhi. Huwag na iba magkangano. Ngayon sila katako sa pagkinabuhi. Tungod sa mga daghang mga influensya ni nila. Na-influensya ba ni sila? Sama pa lang din sa internet, sa YouTube, sa social media, Instagram, Facebook, etc. Of course, kining maong mga social media o kung sa pa diya, magamit pa ni sa hustong paggamit. Sama din nga itong gigamit karon nga ministry, pinagi sa YouTube. Apan kadaghanan gud, ila lang ning gipanggamit sa tinawhanon, mga evil means. Sumo na po pasabot, kini mga tawanan na influensya niya na tinawhanon tanan, human viewpoint. So, wala sila katako sa pagkinabuhi. Now, nini mo media nga itong isgutan God. Ang empasiya God din niya na mo ang imong kaugalingon o ang mga tao, yourself and people, di ba? Una gingon ni, it is me, mine, I, myself. And kung mao magaling kini, then you for sure will never be able to have capacity for life. Dili yan. Di yun ni mo kanang kabot, maabot, kining katako sa pagkinabuhi. That's why, nanggawas na lang selfie. Kay self man na. Kaugalingon lagi yung ginahuna. Kaya binimo, ang kasagarang mga hinungdan sa atong personal nga mga suliran, mao ang atong paghimo mga sayop, dautan nga mga desisyon. Gusto? Yes, most causes of personal problems is our making bad and wrong decisions. Dawat ka na, tinuod yun. Ug ang bugtong paagi nga malikay ka o pagbuhat o paghimo o mga sayop o mga dautang mga desisyon is to learn the truth. Pagkatuon nimo sa kamatuoran, Bible doctrine. And eventually, makakabuot taon niya. Makakabuot taon niya ka sa stage of capacity for life. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Kaya di man ni magkabuot sa, di magtotoo. O man, huwag yun. Imposible nila pagkabuot ni. Unless sila maluwas. Now, balik ta sa 2 Corinto 5:17, a believer is a new creature. Bago na kang binuhat. Bago na kang tao. As a new creature, ikaw, doon na kay bagong panghuna-huna. You now have a new mental attitude, new viewpoints, divine. Amo na. Ugmaro na po na nimo. That's why ang atong uluhan sa atong isgutan karon mo ng developing viewpoint, divine viewpoint. You see? So, bago ka mang tao, new creature,
Doon na kay bagong pangunahuna. New way of life, bagong paagis pagkinabuhi, sa laktod nga pagkasulti, a new life, bagong kinabuhi. That is being a born-again person. Muna gihisgutan niya, be born again, katong giingon ni Ginoong Kristo nga itong Nicodemo. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. Ang iyang pagtuo, sa magtutuo, kanang iyang pagtuo, maugmad lamang kinipinagi sa pagsunod sa Roma 10:17 nga nagkanayon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, being born again, grasya kini nga paagi. It's a grace process. We don't deserve it. Dili ta ang ngayan. We don't work for it. Dili ta maka paningkamot niya na. And we don't earn it. Dili ni mo wa kay merito niya na. Mo na nga ang pagtuo lagi way merito. Nanginomdom kaniya itong acronym sa word grace, pulong nga grasya. G, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. And E, extended for all eternity. So, sa laktod ng pagsulti, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, and extended for all eternity. Now, sa dihang ang tao, maluwas. Okay? When a person becomes a believer, immediately, diha, mutikang dayon siya, ngadto sa na ay full-scale battle, gubat ng espirituhanon. Now, yun ang may kaning tulo ka mga major enemies na itong mga magtutuo. Tulo. The world, the devil, the flesh. The world. All of the systems. Yan yung kalibutan na. Number 2, ang yawa, si Satanas. Ikatulo, the flesh. Kining atong unod, kinaiyang makasasala. O hinungdan, kang sa ka magtutuo, nanginahanglan sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Consistently, persistently, regularly, meaning adlaw-adlaw, on a daily basis. Dili kay sa ganahan lang, tingali, kasara sa kasimana, ang grabe pa, kasara sa kabuwan, muban, hagiod. You see? It is everyday, nga namang everyday man. Tungod kay kining kanang away nga espirituhanon, this full-scale battle nga atong atubang. It is not only on a daily basis, but in a moment and moment by moment basis. Matagutlo. See? Di na kaya doon daw, matagutlo yun, kining atong giatubang kaaway. So, unsa may imong daganan kung wa kay mga hinagiban nga ang pulong sa Dios mao nga espada sa Espiritu Santo, o nang ipasulob kining atong pagkabag-ong taho, kay na diyang kaligunan na to. Romans 12:2 again, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Na, pagbago sa atong pangunahuna. Now, sa dihang nga ang magtutuo, malahutayon siya sa iyang espirituanong pagbuylo, spiritual momentum. Eventually, he will learn God's will, na may tulo ka mga dagkong kabubuton sa Diyos na gitawag o viewpoint will of God,
na ay operational will of God o na ay geographical will of God. Unsa man ning viewpoint will of God? Well, kining maong kabubuton sa Dios. Nagkanayon kini nga unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. Viewpoint God. Ang operational unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Operational man. Ug ang geographical asa man buot sa Dios nga to ako. Buot pa sa buot sa in English, where does God want me to be? You see? So mo na. Kung ang magtutuo, magapadayon, malahotayon, masigihon siyang espirituhanon nga pagbuylo, momentum. Eventually, makakaton siya. Ining tulo ang mga nagunang mga kabubuton sa Diyos. So, ang mental attitude niya ng maong magtutuo is spiritually developed. You see? Kita niyo? Naugmad. Spirituhanon nga pagkaugmad. He knows how to be in the right place at the right time with the right attitude. Numdum ka? Operation PTA. Ayaw na kalimti. Isil-sil na. A believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Now, that believer, nga itong gisgutan, he becomes objective, meaning, he looks at the message. Nagatutok din siya sa mensahe. No longer subjective. He does not look at the messenger. Kinsa na siya, may laki ba na siya, gwapo ba na siya, o unsa. You see? He concentrates on the message, not on the messenger. Now, that is how to be objective. And that believer, again, gradually becomes humble. You see? He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down. Mao ni prinsipyong iyang gibarugana and becomes strong in his stand siyang pagbarog sa prinsipyo nga God promotes the humble but demotes the proud. Amahan namong langit noon, salamat ining grasya nga among ipahimuslan ining adlaw. Inaot nga kini madugang sa among magamit sa among espiritualong pagkinabuhi o madugang kining pandalangin sa among pagkinabuhi alang sa among sibog na sa unahan ingon nga imong mga anak hangtod magkambot namo ang among tumong nga maong espiritualong pagkamtong. Ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.